kining baraha na uban kining magtungit o mo tungit no. Mao na ako sa akong kaugalingon, nalantaw na ako gikan sa ako lula, ako mga side sa ako nanay. Mahilig nan ingon ana baka nang kaning magtaya-taya ano dyan na term. Oo. Na realize na ako na pag dili sila maka-apil ana nga adlaw, murag magluya sila, psychological effect ba ni or ano ni? Magluya sila, so ako na realize nga samtang wa pa ko nakasugod, wala ko ning sundog sa ila ba nga Wala gyud ka ni try Ate Flor. mo try ko pa nagsara pero na-realize na ako murag dili ko ganahan, wala ka jud ko lang na na-addict. Kaya naman ko yung uban na mamaligya na lang ng mga gamit o uban pa para makataya lang. Napod ko ako nahibaluan no sa kaning na akong kaila diri sa kuan lang makuan man nimo na banag asawa perminti masulungan sa iyang asawa kay gikan manabong di pa muli silang balay kung makadaog adto sa imnanan. So ana ang nakapait imbis nga mo diretso sa balay kay naanay kwarta makig-inom sa barkada kay kasagarang mga sabungiro or mga kaning sugarol markadista. Yes, mao gyud na Ate Flor ang real life sa mga sugaro. Tinuod. So amo jud ako nalantaw nakaingon ko nga dili siya maayo pero kung kaya lang nimo bawi no labi na kung imong hunahon imo bitong imong i-add ba ang imong nagasto sa imong manok, di ba? Mahal kay nang ipakondisyon pa kuno John Ate Will. Yes, may pagmanok kay di milk pa na Ate Flor. Tapos buntag pa sa Diyo hapo-hapo na. Kung imuhang ang asawa way hapo-hapo. So kung imuhang una-una ng imong nagasto ug ang imuhang daog murag kuan ra no. Okay ra jud na habis kung daghan imong extra na kwarta pero kung mutaya ka igo-igo ra pud ipalitay og bugas usay mag-away pa mo sa imong asawa kay napildi ka problema gina siya. Ang sugal man kay isuonan kung gusto gid nato likayan malikayan gid nato siya kay kuan man ni siya mao nagingon addiction pud ni siya kaning pagpanugan. Yes, addiction gina siya Ate Flor kay once nga makadaog ka murag ganahan naman ka, di ba? Yes, maanad na. And then ang kining ang kakuyaw lang kung masobrahan na ang imong pagpanugal so mang hulam mang ngutang na ka og kwarta and then sugal sa kay mangiyawat ka nga ni mo daog apan dili na hinuon kakapalit og bugas para sa imong pamilya. So para sa 2 liter sender karon nga gibiyaan na hinuon siya siyang asawa kay siguro wala na time ang bana nganto siyang asawa kay tungod tuan na lang nag-focus sa sugal sa manok og kaning tong-its. So kahibaw ka Ate Flor nga sa amo yung kanang tong-its daghan gani mga babae may apil ana. So di naka di naka-regular sa pamilya, di nakakapakaon sa mga anak kay tungod di naman mo tindog kung nakalingkod na dito sa ato grupo. So di gid maayo di ay no nga magpa-adiktaan ng sugal kay di gid na maghatag og maayong future sa atong pamilya. Kasagaran na ba magtungit sa Ate Will mga asawa nga way lingaw silang balay. Yes, kay na may giingon Ate Flor nga ang sugal ko no is killing the time. So namo na ila rason nga ay kuan lang ni lingaw-lingaw huwat sa oras. So hantod nakalimot sa oras nga ni abot nag-alauna wa pa kadungag. Makauli ang bana imbes kay killing the time no pinatyanay na mo kay gutom mo dinungag. Yes, no. Tinuod gina in real life gina mahitabo sa atong kabaryuhan. May gani karon ang ang tong-its kay medyo dakpon na bidsag dito sa barangay. Tago-tago na lang gyud karon Ate Will. Gumikan So ning in ana nga ang panghitabo. So ang life sa atong later sender karon na miserable tungod sa sugal. So maigani kay naka-recover nga ni kuan na lang siya nga muundang pero ang iya hinong life pod na questionable na pod kay imbis muundang na siyang sugal tuan na pod ang iya na pong silbi live-in partner Ate Flor ang nag-iyahang na problemahan. So inana ang kinabuhi sa tao no di nato kalikayan nga ingon naagit tay masinatian labi na kaning dili makontrol nimo ang imong kaugalingon no sa paghimo sa mga butang nga dapat dili unta. So ngano kuno ang tao mosugal man gyud. Nagi day nagi mga reasons mo nagingon nga ang uban mosugal kay aron kanang pagpatay sa oras. Ang uban pod mangiyawat kay aron mudaghan ang kwarta. Ang uban Ate Flor kun makaayo pod di ay sa
kung ano ang sugal makatabang po di ay og kaning pag-exercise sa imong brain kay di ba kaning naa sa manukan nga bisag way grado abdi kaayo mo compute Aptik mo compute ng daog. yes o abdi kaayo sila mo compute bisag ka ng ang ilang grado wa ka graduate og elementary so maayo og mathematics so inana di ay nga kinahanglan ang kung ano ang tao nga naadik og sugal na po na sila mga kuan kaugalingong kalipay nga madaghan ilang mga friends dito sa sugalan and then daghan sila ka ilang mga connection at floor nga mga dagko ba yang uban no mga dagkong tao ng manugal labi na sa manok mga derby so bahala mga derby. oo walay gikaon ang pamilya basta katuwa ka sa sugal so malipayo na mostly sa tanang mga sugarol nga mga alanganin at floor nga wala na hinaguna-una kung unsay kapaing na no bahala wala ibugas ang pamilya basta nakasugal so happy na siya Tinuod ni Ate Will kining sugal maka-addict gid siya kay naay ako silingan sa una makadumdum ako na manguha sa dinan mga plastic, mga di ba na yung malit ng lata, mga nana no? Tapos ang halin di ay pwede niyang lipayan na halinan siya kanana ko siya kataya sa surprise. Oo, di na happy na siya kaya ang sugal po daw Ate Flor is kuno escaping from stress. Ganyan. So mawala naman yung stress ato kung ano nakataya na siya. Daog maanad na kasi kay taya. na kuan naman na-relieve ang stress kay nakadaog naman siya. So makapalit na siya kung sa iyang gusto. Apan kung napildi, okay ra kung lingaw-lingaw Ate Flor mga sweatress. Katong last to sa una kay murag piso-piso raman to. Nakaroon Diba? dinan ko naman Ate Will. So karon kung magpalabi sa mo nang ato yung iplano or atong i-dictate no sa atong brain nga dili gyud magpalabi anang sugal kay assign kung okay ra kung medyo daghan-daghan kag pundo Ate Flor na nakay kakuhaan kay maka-recover ka bahalag di ka kadaog kay naa makailaing gisaligan pero kini entawng wala igo pa maghanap pag ipalit og bugas and then isugal pa so ang atong pamilya mo'y madihado. Correct. So Melvin no insakto ang imong gibuhat nga ni kuan ka ni undang ka og sugal. So ang among ika-sulti diri sa among programa diha kanimo nga padayon lang no ang imong kuan nga kinabuhi karon nga imo na pud gibiyaan ang imo hinuong ka-partner kay tungod sa pagkasilosa niya siguro insecure po siya sa imo ha kay 8 years ang gap and then okay lang Ate Flor no kung ang lalaki ang dako-dako og edad kaysa babae. So nabali man ang ilang sitwasyon, siya ang babae man ang dako og edad and then ang lalaki may batanon pa, bata-bata pa. So di nato malikayan nga medyo ma-insecure ang babae. So sa imo na lang ng desisyon kung mas maayo sa imo nga mag-inusara ka. So okay na sa imo nga inaana nga pagkinabuhi so malipayon ka ikaw na ang magdesisyon kung mo balik pa ba ka sa imong ka-live-in partner o dili na kay di wali man tay mahimo niya na no kung dili na mo magkasinabot Gadjod. So kasagaran di ay ang hinungdan bantay ta mga ginikanan no kay kung kita labi na amahan kabantay mo kung amahan ka kung moinom ka or mo bisyo pag napo kay anak nga lalaki kasagaran yung kadaghanan mahimo pong bisyoso so kung sugarol ka ginikanan dako pud ang posibilidad nga masugarol ang anak depende ra lamang pud naman po yung mga bata nga di mo sunod sa yapak sa ilang nga ginikanan pero kinig yung pagsugal mao man gid ni siya ang pressure labi na kung imuhang mga higala mga manugalay so dili iglayo ang mahimo po kang sugarol. Apil po niini ay mong personality ka na bitaw dali ra ka madaya kaning competitive bitaw ka, competitive impulsive character nang dali ra ka ma-bored ba kani mga lahiyonon mao ni ang dakong risgo nga mahimo silang sugarol, maproblema sila sa pagkasugarol kay dili man nila ma-handle ang ilang pagkalaay gibating akalaay gusto na permintinan lingaw-lingaw hatod nakalimot na sila ilang lingaw-lingaw na addict na din sila sa sugal so amo yung mga bantayan tinuod na so kinahanglan magmanman ang mga ginikanan sa mga anak and then bisan pag mosugal ang imong
kung an ati floor partner, and then ang ikaw asawa ayaw gid pag-apil-apil kay ikaw na ang mamahimong kung ano mediator or model sa imong family nga kuan sa giinahan nga ipa kung ano, ipa-open nga ang ilang mga huna-huna sa mga anak nga dili maayo ang sugal. So ikaw inahana ang magtambag sa imong mga anak, magiya. Kay dili na kamong duha nga pareha sa among namisilingan po Ate Flor nga ang banag asawa na ang mag-atbang og dula. So luoy, dadon na pong mga anak sumoto sila, ma-influence. Labi siyang baraha, Ate Will. Yes, kanang tong ets. So inana, so dili na maayo dapat ang asawa dili mo apil-apil Oo. og mga sugal-sugal no. Mm. Okay ra lang siguro sa bana kay lingaw-lingaw, okay ra once a week or kanang dili gyud adlaw tanan kay sa unang panahon murag kada adlaw man gyud magtong-its. So dili maayo nga makita sa mga bata. Ang naka-negative ra ba ani no sa ato alang observation, kasagaran ng mga sugarol mahimong bakakon. Oo, kung di ka kadaog mo istorya kas tinuod sa imong asawa, pero kung makadaog ka, dili nimo i-remit tanan kay para naa pa kay kapital pang sugal sunod adlaw. Yes, correct Ate Flor. Andin manghutang na sa silingan Ate Flor, ipuhunan. Makunog utang. Unya, pagsukot na, ay na masumbong sa asawa, di ba? Kaya dito man manungkot sa bala, ang asawa suktan, so mahimo ng awa. Mm. Mm. Kasagaran jud muhantong gini siya sa financial trouble no. Kining sugal kay kung wala kay naman koy uban na kanang permiro murag ganahan pamutaya kay nakadaog hangtod na maabot ang time sige pataas sa iyang pusta hangtod na nahitabo na dahil grabe na kadako sa iyang utang daghay na nga gumon ani Yes. mga uniform personnel gumikan aning sugal Labi na diba? karon kay nanay online nga sugal no. So ay pero tindaghan na gid reminder na biktima at nga dili ta magpasulabi or dili ta magpabiktima. online sabo nga Mm-mm. ihulog ra ang bayad. Yes, mo nay delikado gid kung magpa lulok ta ni ana so mahugyod og questionable ang atong kinabuhi. So luoy in taon ang labi na ang mga bata no wala na kay ka-provide nga to sa ilaha. Yeah. Kining about kining makarelate ako sa kuan na Ate Will kining sugal di lang sa baraha kining tongit no kining kuan tari or tari-tari o kaning madyong uban pa susamaan na pati sabhalos kaning everyday na bitaw na batasan nato na habit na buntag udtong hapon kanang ba mga suri-suri sa mga balay bitaw kaning magpataya ng swertres illegal. Oo. Yes. Okay, mo uli ka sa mga baryo nga jud laruhay na pagka istorya diyan nga to magdaya-daya ng ballpen isangit ini sa dalonggan. Oh, ila po man kuan Ate Flor, ila po na taong racket. Oo. Ka-remember ko sa una sa kunanay, arang bright ta, kay kanang, matingaya ko ninja magyam-yam, kanang, iya ding kanang murag naay number iyang i-analyze sa tiwil sa jang huna paspasa man niya mag-additional. Yes, mo daday yun nga ma-bright na tag at mathematics. Hindi unon jaw nila na murag magkuan mas sila ng mga numbers ila mang memorize. Yes, grabe ka ayo og memory. Pero og ipa-memorize og kuan Ate Flor mga kaning songs or kanta no sa simbahan murag dugay kaayo. Magkatawa bitaw adto ka sa mga baryo-baryo no magkatawa ka kay kanang ang greetings sa mabuntag sa Juba. Ato na i-share no tinuod man nga istorya. Pag ato gadto ka sa mga labi na sa probinsya, buntag pa sa Juba pag ani na kapanghimuta pag ato na sa silingan. Mads, unsay resulta gabi sa swertres? Yes. Muna tinuod gina nga atong nakita no sa atong kuan mga silingan kay madunggan man nato good kay duol-duol ra ba ang mga balay Ate Flor. And then mismo kita kung mangutana pud ko Ate Flor kung nakataya ko. Tinuod man na kay na may usahay good ganahan ta, di ba? So di nato kalikayan pero kinahanglan gyud i-manage. Kung naatay sobra nga kwarta so diha siguro mo kuan no mo pa kuan kanoy mo pa apil og gamay. And then kung unahon gid nato ang atong mga priority. Ato nang basahon ang atong napiling quotes for that day gikan sa brain quotes no gikan sinulat ni Wilson Mesmer. Nag-ingon, gambling, the sure way of getting nothing for something. So Ate Flor, gamay lang pagpalapad sa atong ano, napiling quotes, pagpahinumdum sa atong mga kaigsuunan nga wala pa misulod sa o wala pa nagpaadik sa sugal.
Tinuod manggod, ang number one nga dyan nga namusod ang tao sa sugal, gumikan sa ka-eager nila nga mukita ng kwarta. Pero, wa sila kay balungan, kadugay na sige pusta, na uban mga kapamaligya na ng mga gamit. Hantod maabot ang time kanang panultihan mo ta sa drama at Will nga mawad-an nagpurol. Wa na ikapalit ba kay gumikan kay nagumon na sa sugal. So nothing, wala na halos mabilin sa imo ha kung pabilin gyud ka nga magpadayon sa imong dili maayo nga pagkasugaron. Yes, manay atong hinumduman no sa mga makarelate nga nag-apil-apil na og sugod ug sugal nga wala gyud makuha nato kung magpadayon ta ana nga bisyo. So inaana Ate Flor no nga kinahanglan labi na gid sa atong mga kaparintihan unta mga anak nga mapahinumduman unta sa atong mga ginikanan or sa ilang mga ginikanan kung unsay sangputanan nga magpalabi lang taan ng bisyo nga sugal. Sa daghan ra ba kaayo karon sa online Ate Flor daghan nang nagka-problema tungod sa sugal lang kaning mga tong-eds, mga sabong. So dili lang usa ang nagka-problema nga pamilya ni ana kun dili sa kadaghan sa tibuok kalibutan gyud no ang nagpasan sa mga problema nga mga pamilya tungod lang ana. So atong paningkamutan mga ka-feelings nga makatabang sabta sa atong ano mga relatives sa pagpahinumdom. Dili lang nato kuan Ate Flor no ipaagi lang natong joke or mga kuan mga approach ba nga dili Dili makapasakit sa ila. Sa ila. Kay tinuod ra bagid na ang tinuod sakit. Tinuod dati Will, manay gingon, suko manggani ko nga tinuod ang inyong istorya labi ako pay. Ako pay mali samot ko no suko. Bitaw ang tao manggod na kanang dili ganahan magpa-correct sa iyang batasan, masuko ka diyon pag imong istoryahan. Yes, tinuod gina no. So amot ka na psychological siguro na Ate Flor. Batasan no? Or defense mechanism. Amo na kay nahibalo man sila nga may something wrong sa ilaha. So masuko sila pakialaman. Yes, defensive kaayo. So inaana ang mga ano, ang atong kinaiya nga diri sa atong tagsa-tagsa nato na manggitay mga kinaiya nga inaana. So di nato i-approach nga makapahard so akong dili ato i-plaster. May mga pananguban nga magbuot man mo ako among kwarta akong isugal. Yes. Di malingyo. May nangayo ba ko sa imo? Akong gitaya, di ba? Akong gisugal, ipusta. So inana, so ang atong tan-awon nga ang future and then nga problema baya po na siya sa katilingban Ate Flor kung magdaghan no nga murag ang halos na lang diha nga community na lulong sa sugal. Daghan ay madakpan sa pulis. Di na makuan, di na maato, di na maigos prisuhan. Alright, so karon mga ka-feelings ato na basahon ang atong Bible verse for the day. So gikan sa Nihog 38:4 nga nag-ingon, where was thou when I laid the foundation of the earth? Declare if thou hast understanding. So nagpahinumdom na usab kanato ang balaang kasulatan nga nagtan-aw gyud ang Dios unsay atong mga kalibog, kalisdanan ug mga pag-antos diri sa kalibutan. Ug ang tanan nasayod man siya kay siya gud ang naghimo sa tanan. Himuan ta og daghang mga butang para atong magamit adlaw-adlaw ug siya nag-provide. And then nakasayod siya kung unsay sulod sa atong kasing-kasing ug una-una. So ipasa Dios kuno nato sa ang tanan natong mga kabug-at sa atong kasing-kasing ang gihampin atong mga problema ug magkalisdanan sa kinabuhi. Kay naara siya nagtan-aw ug nag-uban kanato. So atong ipahimutang ang Dios sa atong kasing-kasing sa pagkinabuhi sa matag adlaw. So, nga kabilin sa atong mga ka-feelings karon ning kahapon. Okay, so sa mga naminaw karon no, mao na akong giingon na samtang manghanap mo ng laing lingaw, samtang wala pa mo nakasugod o sugal, likayan lang yun kay naay mga giingon nga mga living testimony o mga buhing testigos no sa nahitabo sa ilaha gumikan sa ilang pagkasugarol, naguba ang pamilya, naguba ilang kaugalingon nga kaning ilahang pagpuyo
Og syempre murag nawad-ananan paglao murag wa nay gana sa kinabuhi labi na mabulit na kanan utang. Yeah, feelings. So, wala naman tay igong oras sa atong panang-uban-uban. Hanto na lang umang adlaw. Uban sa atong ate sa kanginan. Kini si Ate Flor. O kini si Ate Will, ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Diyo.